Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manasa kanimo. Mga igsoon atong ihalad kining santos nga misa alang sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan, atong iampo atong mga pamilya, ang mga higala, ug ang tanang taong atong gisaaran sa atong mga pag-ampo. Alang usab sa mga intensyon sa tanang mga devoto si Señor Santo Niño, ug alang sa kapahulayang dayon sa mga kalag sa purgatorio. Aron maandam kita sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinulsulan ang atong mga sala. Kami nakasala kanimo, ug nakalapa sa imong kaayo. Ginoo, haluy kami. Kasing-kasing nga mainusun ayang Ginoo isaripay inugaloy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nagandam ikaw, O Dios, ug mga panabang nga sibo sa among kaalaot. Itugot nga madawat unta namo uban sa kalipay ang imong panabang ug makita kini sa among santos nga kinabuhi. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Manglingkod pa rin. Kinutlo, gikan sa basahon sa kaalam ni Solomon. Sayop ang daotang mga tao sa ilang pag-ingon, sa ilang kaugalingon. Ang atong kinabuhi, hamubura, o puno sa kasakit. Ug kung moabot na ang katapusan niini, wala kitay kalingkawasan. Walay nahibaluan nga mibalik, gikan sa kalibutan sa mga patay. Ang matarong nga mga tao, walay kapuslanan, kundili mga samukan lamang. Busa, mangita kitag higayon sa paglaglag kanila. Supak sila sa atong gibuhat. Nagpasangil sila kanato, nga kita nagsupak sa balaod ni Moises, ug naglapas sa mga pagtulunan sa atong mga katigulangan. Nangangkon sila nga nakailakuno sila sa Dios, ug nagtawag sila sa ilang kaugalingon nga mga anak sa Ginoo. Dili kita makaagwanta sa pagtan-aw
sa mga tao nga sama kanila. Ang ilang kinabuhi, sukwahi sa tibuok natong panghuna-huna. Lahi sila sa ubang mga tao. Lain ang ilang mga paagi. Naghuna-huna sila nga ang atong sukdanan sa pamatasan, hilabihan kadautan, nga kinahanglan, likayan ang tanan nga atong gibuhat. Nagpagarbo sila nga ang Dios mao ang ilang amahan, ug nagtuo sila nga human masulti ug mabuhat ang tanan, ang mga matarong lamang maoy malipay. Apan tan-awon ta kung tinuod ba kana. Tan-awon ta kung unsay mahitabo kung mamatay na sila. Kung ang mga matarong tinuod gayud nga mga anak sa Dios, ang Dios magluwas kanila sa ilang mga kaaway. Busa, sulayon ta sila. Ato silang daog-daogon og sakiton. Unya, sutaon ta, unsa kamalinawon ug kamakatarunganon sila. Sutaon ta asa kutob ang ilang paagwanta. Silutan ta sila sa usa ka makauulaw nga kamatayon. Sanglit nag-ingon man sila nga ang Dios mauray manalipod kanila. Ingon niini ang hunahuna sa daotang mga tao. Apan sayop sila. Nabutaan sila sa ilang kaugalingong kadautan. Wala gayud sila mahibalo sa mga tinaguan sa Dios. Wala gayud sila maglaom sa mga ganti sa usa ka kinabuhi nga balaan ug walay buling. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulong o kasing-kasing. Ang Ginoo hanadol sa mahinong sulod o kasing-kasing. Ang Ginoo nakigarong sa mga nagbuhat o tautan, aron mapapas ang ilang handumanan dinhi sa yuta. Sa pagtuaw sa matarong nagpatalinghog kanila ang Ginoo, ug sa tanan nilang mga kalisdanan giluwas niya sila. Ang Ginoo haroon sa mahinong sulod o kasing-kasing. Ang Ginoo haduol sa mahinulsulon o kasing-kasing. Luwason niya ang mga naguon. Daghan ng mga kagulanan sa matarong, apan luwason sila ni ining tanan sa Ginoo. Ang Ginoo haroon sa mahinong sulod o kasing-kasing. Bantayan niya ang tanan niyang mga bukog. Walay usa kanila nga mabali. Luwason sa Ginoo ang kinabuhi sa iyang mga sulugoon. Walay makasala kanila nga mudangop kaniya. Ang Ginoo haroon sa mahinong
kasing-kasing. Ang tao dili mabuhi sa palaman, kundi sa tanang mga pulo ay nagagikan sa baba sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo. Panasan kanimo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ikaw o Ginoo. Human niini misuroy si Jesus sa Galilea. Dili siya buot musuroy sa Judea, kay ang kadagkuan sa mga Hudiyo didto nagtinguha man pagpatay kaniya. Niadtong higayon na hapit na ang pangilin sa mga payag. Sa nanglakaw na ang iyang mga igsuon ngadto sa pangilin, si Jesus miadto usab, apan wala siya magpasaya-saya. Pipila sa mga tao sa Jerusalem miingon, dili ba mao kini siya ang ilang buot patyon? Tanawa, nagsulti siya atubangan sa kadaghanan, apan walay nagsultig bisag unsa bato kaniya. Tungod ba kaha kay nasayod ang mga pangulo nga siya ang Mesiyas? Igabot sa Mesiyas, walay masayod kung tagadiin siya. Apan kitang tanan, nasayod tagadiin kining tawhana. Samtang nagtudlo si Jesus sulod sa templo, miingon siya sa kusog nga tingog, nakaila ba gayud kamo kanako, ug nasayod ba kamo kung tagadiin ako? Apan wala ako moanhi sa akong kaugalingong pagbuot. Ang nagpadala kanako matuod, wala kamo makaila kaniya. Apan ako nakaila kay gikan man ako kaniya, ug siya man ang nagpadala kanako. Unya misulay sila sa pagdakop kaniya, apan walay nakahimo niini, kay wala pa man moabot ang iyang panahon. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo, ang lingkod kalayos. Mayong hapon mga igsoon ko diha ni Kristo. Sa atong Ebanghelyo karong adlaw mga igsoon, atong nadungog sa unang part nga si Jesus dili buot mosuroy sa Judea ni atong higayuna tungod kay gusto siyang patyon sa mga kadagkuan sa mga Hudiyo. Kung kamo mga igsoon kahibaw mo nga naay gustong mo patay ninyo ni anang dapita, muanha mo dili gyud mo magpasaya-saya og adto nganuman unsa may imong bation kung muanha ka nya naay threat sa imong kinabuhi. Mahadlok ka di mahadlok, no? Ug siguro ra niha nibati usab siguro og kahadlok ang atong Ginoong Hesukristo alang sa iyang kinabuhi. No? Oo, siya ang ikaduhang persona sa Santissima Trinidad, matuod siya nga Dios sama sa Amahan ug sa Espiritu Santo, makagagahom ug walay kinutuban. Apan dili nato kalimtan. Yes, He is the Almighty God, pero ang atong pagtuo nag-ingon usab si Jesus matuod usab nga tawo. He is true God and true man. Subot pasabot mga igsoon, sama nato nga tawo na experience usab siguro sa atong Ginoong Hesukristo ang gibati usab sa matag usa ka nato sama ni anang kahadlok, no? Ang uban gani mahadlok, ngit-ngit kanang mapawong kalit ang suga, hala grabe na ang kulba. Grabe na ang kahadlok kay tungod na sa atong pagkatawhanon, parte sa atong pagkatao nga makafilta og kahadlok, no? Yang atong ginuusad kay siya man sad matuod nga tao, we can also presume nga nakafeel usab og kahadlok ang atong Ginoong Hesukristo. Kadto bitawng didto siya sad sa tanaman sa Getsemani, no? Samtang siya nagampo ngadto sa iyang amahan, unsa may ampo sa Ginoo nga kuhaon ang kalis sa kasakitan
gikan kaniya. No? Mihilak dito atong Ginoo, gipaningot siya og dugo, no? Apan wala nagpalupig ang atong Ginoong Hesukristo sa iyang kahadlok. Iya gihapong gisunod ang kabubuton sa iyang amahan sa langit. No, sa ebanghelyo si Jesus mipili gihapon sa pag-adto sa templo sa Jerusalem bisan pa man og adunay hulga sa iyang kinabuhi. Nakahibalo si Jesus nga mas importante ang iyang misyon kaysa sa iyang kaugalingong safety, no? Ang pagkamasinugtanon ni Jesus sa kabubuton sa iyang amahan, bisan pa man taliwala sa mga pagpanghulga, nagpahinumdum kanato mga igsuon, nga kita usab kinahanglan mo padayon sa atong panaw, bisan pa man ug aduna usab kitay mga kahadlok sa atong kinabuhi. Ang panahon sa Kwaresma, mga igsuon, panahon sa pagpamalandong, paghinulsol o pag-ampo. O giawhag usab kita nining panahona sa pagtan-aw kung unsa ang mga kahadlok o mga pagduha-duha nga anaa sa atong kinabuhi, anaa sa atong tagsa-tagsa ka mga kasing-kasing karon. So pangutan-o nato ang atong kaugalingon, unsa man ang atong mga fears karong mga gutloa, unsa may atong mga kahadlok, no? Aside sa mahadlok ta sa ungo, mahadlok ta sa ngit-ngit, no? Unsa may mga mas lawom pa nga klase nga kahadlok karon sulod sa atong mga kasing-kasing, no? Siguro ang uban mahadlok ta mahimong failure, mahadlok ta mahagbong sa exam, no? Ganiha daghang nagpa-blessing og mga envelope nga naay mga calculator, naay lapis, naay ballpen, no? Ay gid ninyo ipabasa inyong calculator kay kung mabasa na adlaw sa exam, di na niya na moandar, patay, no? So daghan tang kahadlok, unsa pang klase kahadlok? Mahadlok ta masakit. Hala, imno nato tanang vitamins, no? Nagi mo share nato, imna nimong herbal, hala inom dayon ta, no? Mahadlok ta masakit, mahadlok ta mamatay. Oh, isa kunos kamot di mahadlok mamatay be. Ako ra? Na mo down sad ko sa akong kamot. Mahadlok ta mamatay oy, kung pwede pa lang ma-extend pa tong kinabuhi, ato ipa-extend sa Ginoo, no? So daghan tang klase-klase nga mga kahadlok, nga nasa tay gitawag fear of the unknown, no? Wala ta kahibaw sa unsay atong gikahadlukan usahay, no? Maka-feel ra ta kulbaan tag kalit. Nining panahon sa Kwaresma, mga igsoon, kita giawhag sa pagtugyan ni ining tanan ngadto sa Dios. Uban ang dakong pagtuo, pagsalig ngadto kaniya. Gipakita ni Jesus kanato mga igsuon nga oo, dunay kahadlok sulod sa tong kasing-kasing, apan dili kini angay nga moparalisa kanato o mopugong kanato aron matuman nato ang kabubuton sa Dios. O aron matuman nato ang atong purpose o tumong sa atong kinabuhi. Pinagi sa atong makanunayong pag-ampo, uban ang pagsalig o pagtuo ngadto sa Dios, no ato gyud ning ma-overcome ang kanang kahadlok nga naa sulod sa atong kasing-kasing. Ang sakripisyo ni Jesus dito sa krus, nagpahayag kanato nga ang kadaugan, kasagaran, makabuot lamang kung kahibaluta mo atubang sa kasakit o kahadlok. Di gina nato likayan ang atong gikahadlukan. Di gina nato angay likayan ang mga kasakit. Nahadlok si Jesus, apan wala siya nagpaduog sa kahadlok ug sa kasakit. Ang iyang kamatayon sa krus, nagpamatuod lamang nga kusgan ang gugma. No? Ngano man kay gibuhat man to ni Jesus ang iyang pagsakripisyo. Iyang giatubang tanan, bisan ang kahadlok, tungod sa iyang dakong gugma, sulod sa iyang kasing-kasing alang kanato. No? So ang matuod nga nahigugma mga igsuon, wala gyoy gikahadlokan. Amen? Muna niingon si St. Augustine, love and do what you will. No? Makatuon ka sa paghigugma og buhata, ang imong gusto di ka mahadlok nga mobuhat,
sa unsay sakto, unsay maayo, unsay nahasubay sa kabubuton sa Dios. No? So sa atong pagpadayon ining atong panaw sa panahon sa Kwaresma, mga igsoon, atong pangutan-on ang atong kaugalingon. Unsay atong gikahadlukan. Imo nanganlan ron, no? Ug sama unta ni Hesus, ato usab untang atubangon kining atong gikahadlukan. Problema ba na trial sa atong kinabuhi? Ug pangayoon nato gikan sa Dios ang kusog aron ma-overcome ang atong mga kahadlok uban sa kaisog nga nagagikan sa atong hugot nga pagsalig ug pagtuo ngadto sa Dios. Amen. Palihog manindog alang sa pagampo sa katilingban. Sa atong pagpanaw niining kinabuhia, pangayoon nato ang kaisog sa pagmantala ug sa paghago alang sa kamatuoran. Muingon kita, Ginoo, lig-una kami diha sa imong kamatuoran. Ginoo, lig-una kami diha sa imong kamatuoran. Nga ang mga sakop sa simbahan, maningkamot ng mga mupakaylap sa maayong balitaan ni Jesus ngadto sa tibuok kalibutan, mag-ampo kita. Ginoo, liguna kami diha sa imong kamatuoran. Nga pinaagi sa pagsudong sa nanag-antos nga Jesus, didto sa krus, ang mga tao mobiya sa ilang pagkawalay pagtuo, hinuon, magmatuhuon sila, mag-ampo kita. Ginoo, liguna kami diha sa imong kamatuoran. Nga magmalinawon kita sa usag-usa, mag-ampo kita. Ginoo, liguna kami diha sa imong kamatuoran. Mag-ampo kita sa kinasingkasing alang sa kalinaw didto sa Middle East o sa kalibutan. Hinluan unta sa Dios ang kalibutan sa tanang kabangis, kahakog ug sayop nga paggamit sa gahom nga nagdalag kasakitan ug kamatayon sa kadaghanan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami diha sa imong kamatuoran. Mag-ampo kita nga ang mga nasod maninguha unta padulong sa masangputong pagwagtang sa mga hinagiban sa pakigsangka, ilabi na ang kahimanang nuklear o ang mga pangulo sa kalibutan mupili unta sa dalan sa dialogo o diplomasya o dili ang kabangis. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami sa imong kamatuoran. Mag-ampo kita alang ni adtong mga nag-antos tungod sa hampak sa gubat nga ang kalinaw sa labing madali mapadangat na unta kanila ug nga ang tanang katawhan magpuyo diha sa mahusay kahimtang ug kagawasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami diha sa imong kamatuoran. Nga ang mga masakiton ug ang mga kabos makasinati sa makaalim o mahigugmaong presensya ni Kristo, mag-ampo kita. Ginoo, liguna kami diha sa imong kamatuoran. Alang sa kabatanunan, nga mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios ngadto sa pagkabalaan o magpabilin nga abli sa pagpahinungod sa ilang kinabuhi alang kaniya, pinaagi sa bukasyon sa pagkareliyoso o pagkapari, labi na sa Order of Saint Augustine. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, liguna kami diha sa imong kamatuoran. Nga imuntang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita. Ginoo, liguna kami diha sa imong kamatuoran. Nga ang mga matuhuong mihalina sa katapusan makatagamtam og kalinaw didto sa langitnong puloy-anan. Mag-ampo kita. Ginoo, liguna kami diha sa imong kamatuoran. Amahan nga naa sa langit, gipadala nimo ang imong anak aron mag-antos alang kanamo. Itugot nga pinaagi sa among pagtuo diha kaniya, maningkamot kami nga batukan namo ang among kaugalingong pagkawalay pagtuo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa ginawa sa sakripisyo gikan sa imong mga kabud, alam sa pagkain ug imayan sa iyang ngalan, alam sa mga kapaslanas tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom sa tanan, ang makaalim nga gahom nining sakripisyo, magpalingkawas unta kanamo sa sala, ug magtabang kanamo sa pagduol kanimo, uban sa putli nga kasing-kasing. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa ko din. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ang bayo at sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Ang nayong mataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay pinaagi sa pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma, nagabadlong ikaw sa among mga bisyo, nag-isa sa among mga kasing-kasing anak kanimo, ug naghatag kanamo sa kusog ug ganti, pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Pinaagi kaniya nagadayeg sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan, ug nagsaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos ng Ginoo, Diyos sa tanggahoman, kuno ang langit o kita sa imo himaya, husana sa kaitasan. Dayon ang nag-agi sa kalagsan Ginoo, husana sa kaitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa, aron mahimo kinialang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwa sa kalibutan na nagtungkus ka na mo. Hinaagi sa imong cross kung pagkakarang luwas sa gabi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kali sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma, o Banileo among Papa, ni Alberto among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka namo ang imong giharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalalo mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagkasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunualuwasa kami sa daotan. Noong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Panausap kanin. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Dari sa Diyos na nananawagan sa sala sa kalibutan, kaluoy kami. Dari sa Diyos
Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dalagwangay nga makalawat kanimo, kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaas sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. Sama nga nausab kami gikan sa karaang kinabuhi ngadto sa bag-o, itugot Ginoo nga kami nga mibiya na sa daan nga kadautan, mabago usab sa kasanto sa kasing-kasing. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Katiling banong pangaliya ngadto kang Senyor Santo Niño. Magampo kita. O Senyor Santo Niño, ikaw ang among hari ug ang among Dios. Nagasimba kami kanimo, ikaw ang among malig-on nga manlalaban, nagapalaban kami kanimo. Ikaw ang patron sa sugbo, nagadangop kami kanimo. Ikaw ang nagbuhat sa daghang mga katingalahan, pinaagi sa imong larawan nga milagruso, dinhi nining mga kapupudan. Hinumduman mo kami ug sudunga kining mga kabus nga mga kalag nga nagdagang kanimo aron imong tabangan. Aga ka kami sa imong kinaadman, tudloy kami pinaagi sa imong kamatuoran. Lipaya kami sa imong kalumo, panalipdi kami sa imong gahom. Nagahalad kami karong adlaw sa among hunahuna ngadto kanimo. Diha lamang kanimo amo silang itumong, sa among mga pulong mahitungod lamang kanimo sila maghisgot. Sa among mga kasakit aron kami makaantos nila tungod lamang kanimo. Nangamuyo kami kanimo, Senyor Santo Niño. Hayagi ang among salabutan, inita ang among kabubuton, linisa ang among lawas, santusa ang among kalag. Buot kami sa tanan nga pagbutan mo, tungod kay mao imong pagbuot, subay sa imong pagbuot, kutob sa gidugayon nga ikaw magbuot. Itugot, Senyor Santo Niño, nga kami magbaton sa gugma alang kanimo, nga dili kami magpatuyang sa among kaugalingon, nga magmadasigon kami alang sa kaayuhan sa among isig kataw, nga magtamay kami ingon sangay sa mga butang sa kalibutan. Tabangi kami pagbuntog sa among kailibgon, pinagi sa mabinantayon nga kaligdong, pagdaog sa kahakog, pinagi sa kamangyatagon, pagwagtang sa kasuko, pinagi sa kaaghop, pagbiya sa kataspok, pinagi sa madasigong kakugi. Himua kami nga makinaadmanon dinha sa pagpanghukom, isugya sa katalagwan, mapailubon dinha sa pagsulay, mapaubsanon dinha sa maayong kapalaran. Tudlui kami, hinigugmang Santo Niño, sa kaway bilis sa kalibutan, sa kahamili sa langit, sa kamubudas sa panahon, sa kataas gayud sa eternidad. Ihatag kanamo sa katapusan nga kami dili unta mahikalimot kanimo, nga kami magsimba kanimo, maghigugma kanimo ug mag-alagad kanimo dinhi sa yuta aron kami magmalipayon uban kanimo hangtod sa wala nay pagkatapos didto sa langit. Amen. Pangamuyo ngadto kang Senyor Santo Niño.
Sa tanang mga kinahanglan nga muduol kami kanimo uban sa mapaubsanong pagsalig. Santo Niño, tabangi kami. Sa tanan namong duha-duha mga kalibog ug mga panulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa takna sa kamingaw, kalaay ug mga pagsulay. Santo Niño, tabangi kami. Sa kapakyasan sa among mga laraw ug gilauman. Santo Niño, tabangi kami. Sa mga kaparot, mga kasamok ug mga kasubo. Santo Niño, tabangi kami. Kung ang tanan mo biya kanamo ug ang imo lamang grasya ang magatabang kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga magtugyan kami sa among kaugalingon ngadto sa imong malumo nga gugma, ingon og among bugtong dalangbanan. Santo Niño, tabangi kami. Diha nga among kasing-kasing malumsan sa mga kapakyas. Santo Niño, tabangi kami. Kung kami masakit ug ang among ulo ug mga kamot dili na makabuhat ug kami mag-inosara. Santo Niño, tabangi kami. Kung bation kami sa kasuko ug ang among krus makapapungot kanamo. Santo Niño, tabangi kami. Sa kanunay ug sa walay hunong bisan pa sa among mga kahuyang mga paghisokamod ug sa tanan namong kaalaot. Santo Niño, tabangi kami. Magampo kita. O Senyor Santo Niño nga nag-ingon ka, pangayo ug makadawat kamo, pangita ug makakaplag kamo, pagtuktok ug ablihan kamo. Nangamuyo kami kanimo, itugot kanamo nga nangayo ang hatag sa imong Dios ng gugma, aron kami maghigugma kanimo sa bug-os namong kasing-kasing, dinha sa pulong ug sa buhat, ug nga dili gayud kami mohunong sa pagdaig kanimo. Himua o Ginoo nga kami magbaton kanunay sa kahadlok ug sa gugma sa imong santos nga ngalan, kay dili man gayud ikaw mobiya sa pag-amuma kanila nga imong gilig-on pagpabarog diha sa imong gugma, pinaagi ni Jesucristo nga among Ginoo. Amen. Katapusang pag-ampo, o milagroso nga Santo Niño, nagahapa kami atubangan sa imong santos nga larawan ug nangamuyo kami kanimo nga tan-awon mo nga maluluyon ang among masulubong mga kasing-kasing. Himua nga among mga pagampo makatandog unta sa imong malumo nga gugma. Sanglit madali siya sa pagkaluoy ug gihatag kanamo kanang grasya nga among gipakaluoy kanimo sa tumang kadasig. Kuha diri kanamo ang tanang kagul-anan ug kakulang sa paglaom. Tungod sa santos mo nga pagkabata, pamatiya ang among mga pag-ampo ug ipadala kanamo ang kalipay ug hinabang aron kami magdaig kanimo uban sa Amahan ug sa Espiritu Santo sa walay pagkatapos. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manawasam kanino. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dadaang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.